Sa pagbukas sa school year sunod semana, espesyal nga school bags o mga learning kits ang madawat sa mga kindergarten student sa mga public schools sa Mandaue City. Kompleto kini sa mga kagamitan o mga materyales alang sab sa gitawag nga new normal nga pamaagi sa pagtungha. Ang detalye ni Nico Sereno. Busy kaayo kini mga kindergarten teachers sa Mandaue City Central School pagpreparar sa mga learning kits sa ilang mga estudyante aron maandam kini sa distribution nga himuon nila hinapos ning simanaha. Matag bata, makadawat og bag nga kumpleto sa mga school supplies, notebooks, art materials, module ug uban pa. Colored sab ang worksheet alang sa lain-lain nga mga aktibidad sa mga kabataan balig usa ka quarter. Duna say giapod-apod nga mga face mask aron magamit sa mga bata. By teacher na ami allotted time nga gikuan sa moa nya naagyod protocol gihapon ang face mask, facial nya social distancing ini distribute kay mama dyan gikuan sa mga head. Sa komunikasyon kang Attorney John Edu Ibanez, Executive Secretary sa Mandaue City, gibutyag niini 15 milyones pesos ang gitagana nga budget sa dakbayan alang sa mga kindergarten worksheets ug school supplies sa tanan nga estudyante sa public schools. Pinangga jud ang kinder kay aron sad sila ma-encourage ba. Pero actually ana magid ang mga kinder ang magamit sa kinder bisag wala pay pandemic pero karon mas gipa panindutan pagid nila. Temporaryong nakigamit karon ang mga magtutudlo sa City Central School sa building sa Mandaue Sped School isip ilang headquarters. Kinitungod kay gigamit pa ang campus sa Central School nga isolation facility sa COVID-19 ug wala pa mabalhin ang mga pasyente sa bag-o nga pasilidad. Busy pa kaayo ang mga magtutudlo sab sa pag-imprenta sa mga learning modules paghanay niini. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.